Biblia Bisaya, Genesis chapter 35. Humani ana ang Diyos mingon kang ako. Tanan ko mingon ang Diyos mingon kang ako. Amen. Tiddo tungas ngadto sa Bethel o puyo dito o paghimog halaran dito alang sa matuod nga Diyos nga nagapakita kanimo sa diyang ikaw mikalagyo gikan kang isaw nga imong igsuon. Unya si Jacob mingon sa iyang panimalay ug sa tanang uban kaniya, isalikway ang langyaw ng mga Diyos nga naa sa inyong taliwala ug paghinlo sa inyong kaugalingon ug pag-ilis sa inyong mga kupo. Ug manindog kita ug manungas kita ngadto sa Bethel ug didto ako maghimog sa kahalaran alang sa matuod nga Diyos nga mitubag ka nako sa adlaw sa akong kasakit sa pagkaagi nga siya naguban ka nako sa dalan nga akong gilaktan. Balik ko nako ang number 3. Ug manindog kita ug manungas kita ngadto sa Bethel ug didto ako maghimog sa kahalaran alang sa matuod nga Diyos nga mitubag ka nako sa adlaw sa akong kasakit sa pagkaagi nga siya naguban ka nako sa dalan nga akong gilaktan. Gawali ko mga igsuon sa simple nga mensahe nga nagayong ang mensahe sa Diyos ngadto sa mga amahan. The message of God to all the fathers. Lord God, we thank you once again for the privilege of preaching your word to your people. I pray, God, that once again, speak to our midst one more time. And I pray, God, na ikaw maghahatag sa pinasahing blessing mo, Diyos, nining katapusang gabi, pansinugdanan sa imong pagpanghatag sa mga grasya panalangin alang sa matagusa. Balikan ka namo sa pasidungog. In Jesus' name, Amen! Hallelujah! Clap your hands for the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Pagkalingkod mo mga igsoon, thank you once again for the privilege. Pastor Ampel, thank you for this time. Sa tanan mga officers, inediti Pastor Elmer, salamat sa kay kayunan, no? Salamat sa leadership nga gihimo para sa ato ang seksyon ng igsoon. Pito ka, doon tayo pito ka mga presbyters. Doon ay mga nagkadaiya mga igsoon nga pamaagi o pagdumala nila sa mga kapastoran. Ubusan nini ang ato ang seksyon, mao ang bago nga nahimugda nga seksyon, pero sa tabang sa Diyos, usa mo nga pinakadaghan o attendance sa mga buluhaton mga igsoon. Bisan pa ko na ang seksyon. No, salamat sa Diyos nga diri usab ang ato usab nga seksyon doon natin niabot na og milyon, no? Ato ang report mga igsoon sa ingani nga seksyon, no? Sa tabang sa Diyos, panalanginan ta sa Ginoo mga igsoon. Palakpakan nato. Salamat kaayo mga igsoon, no? Sa atong host, Pastor Ambo, Pastor Jojo. Salamat kaayo sa mga miyembro sa Kapalong, Mako. Sorry. Sa mga miyembro sa Mako nga gipanalanginan sa Diyos, nagasupport ka mo mga igsoon sa buluhaton o nga nakita nato ang simbahan, no? Ang dagog na simbahan mga igsoon gipanalanginan sa Diyos. Salamat kaninyong tanan ng mga officers sa church nga kamo nagtambayayo no, sa atong buluhaton mga igsoon. O daghan pa man lipay ta nga atong pag-alagad sa Diyos, wala ta nagakubos, dili nag-asenso ta mga igsoon. Tungod ka nag-alagad ng Diyos, nag-iyas, nag-adagaya, sa panalangin mga igsoon. Amen! So, salamat kaayo sa tanang mga pasyos na lipay ko. Katuniaging gabi, first night na ko din dito ko nagwali sa atong section 4.
Kung nakita usap na ko dito ang atong mga kaubanan ng mga pastor, malipay ta na natay mga pastor, mga classmate na ko sa Bible School na nasa bulwatong sa Ginoo kay dili mo gitanan ng eskwela nagka-survive. Pero nagka-salamat nga daghan sa muang batch ako sa Elmer nga nasa bulwatong sa Ginoo. Malipay ta himaya sa Ginoo mga igsoon nga tagaan-tag sa kanatong blessing. Nga kauban na ito si Sir Ted, ito ang aning teacher ng sa Bible School. Nga ako nga ipahibalo ninyo, doon na na'y dili man niya preempt mga igsoon ang plano. Pero doon na na'y yun naman nakita sa mga post ng igsoon. Doon na'y plano pa lang ang atong Bible School, baligyan na kasi makita mo buyer. Baligyan na ito ng luna na ito sa Bible School kay ipalit o load dito sa Samal. So ibalhin na nga itong Bible School. Nanatay na kita dito nga load gani kung paano i-transact ito mga igsoon. So yun ang buntag ito sa Bible School. Kay natabok na po sa Samal para sa transaction dito mga igsoon. Kaya di patulayan na ng Samal, okay nindot na kayo nga ito. Dito na itong Bible School. Upat na ka-hektarya. Kanang gidonate dito sa ito as a campground just to give you bird's eye view ba sa mga atoang lugar like so on. Duha na ito ka-hektarya na ito ang campground pero kanang palitono na ito dito 4 na ka-hektarya. So i-appeal na ito sa prayer nga makuha na ito mga igsoon. Nata sa babaw, no? Highland ta niya overlooking po ta mga igsoon sa dagat, no? Kanang dili kaayo overlooking mo gihapon ng kanang murag mo piyong kabangalan tao makita gihapon ng mong dagat kay isla man na gilibutan niya ang dagat niya dito ibalin ang Bible School. So kung bukod sa Ginoo mahalin ang atong Bible School patungkol na butag building dito sa Tabuk sa isla niya pray na to, no? Salamat sa Diyos nga naghantag mga pastor na produkto gikan sa AIM. Kung produkto gikan sa AIM, no? Si Pastor Roy Kagadiha mo ginang mo ang debater sa Bible School kilala ko sa Elmer. Kinumdum ba mo sa Elmer Pastor Roy katong natay ka debate sulod sa kapilya indun ko kumanto nga sa kainit na mo mga igsundin ko sulod sa kapilya na nagdibate. So ingana ni kanina inyong mga inadin na ingana na sila kaiso sa unang panahon is go for debate. Pero wala na sila karon kay kanang debate daw ingon tos Pastor Cantar magabagslide o kasing-kasing sa mga pero andam ta nga modipinsa sa atong pagtuo, no? Kita tinuod nga dili na Catholic faith defender, kita ang apostolic faith defender, no? Kita ang tinuod nga apostolic faith defender mga igsoon. So mo nang pasalamat ta sa Dios nga nalipay ko nga naa sa bulwaton sa Ginoo. Gipanalanginan sa Diyos, Pastor Roy, nato na ni mga igsoon na ay kape. Asa tayo mong kape, Pastor Roy? Saan rin pa po ito nga akong i-promo? Katong mga murag luya-luya na kanang nalidaran na okay kayo ang kape. No? Manay kung ginatumar mga igsoon nga kape kaya supplyan ng kuning Pastor Roy. Okay kayo, Pastor Roy, kanabang magulang mong gikunin mo pero murag bata ka tanaw, no? Kaya okay kayo ito, epektibo kayo, no? So, salamat kayo na resulta na okay kayo, resulta. Kanya katong murag nagluya-luya na gabi akong nasa Pastor Lolo, Pastor Lolo may kaway-kaway. Alipay kayo ko nga nasa Pastor Lolo gabi diri sa kilid ng lingkod. Ako ang mga igsoon nga giagbayan yun, nalipay ko sa iya. Akong gihumungan, kumusta Pastor? Ano siya, okay ra sir? Kumusta man? Kumusta man yung kaintang? Okay ra sir? Kumusta man? Ganang sukol pa siya, sukol man. Kumusta man? Mutoy hakaw pa siya, mutoy hakaw man. Lain mo na yung nahulang mutoy hakaw siya. Kaya ako sa dinan, okay po siya. Basta magkaya ka ba, magpasabutan na buhit pa. Mabuhit pa kita. Kaya mo man na ilhanan, kung patay na buka. Buhit,
kung kulang man ay kape ni Pastoroy nga pambabuhi. Pastoroy, di ba? Okay kayo, no? Hindi akong gumusta ko si Pastor Panulin. Kaya naalagit na sa pagbalata. Sabi natin sa pagbalata ba? Balata. Murag ako kung may nagpabiling magulanon, siya malipayo naman. Tanang mo, kayo muna kayo. Niya, ako sa istorya, kumusta man Pastor? Ito ako sa gimbungan gaganihang na bubuan ng imong jacket. Kay murag masakit doon na. O tanawa pero murag na siya batangon. Suroy murag po siya bata pa ba? Natapad niya sa imuhan. Kasi okay juga kayo si Pastor Panulit. Ang murag na o ito nagkapananghit na bagahanin ni Pastor Lilis ni. Nagmaripis na muraan niya. Kalau nag-online, nag-live pa dito sir no? Pastor Lilis. Shout out na lang yung Pastor Lilis. Na siya kayo, abi man ako ka na magbalata pa kay na pila ko kadlaw pero okay ra, no? Okay pa siya kung ipakita madasigon gyapon nga luyo sa tanang mga nanglabay sa atong kinabuhi. Nagpabilin gyapon kang buhi. Salamat kaayo na blessing jud kaayo, no? Salamat kayo ani. Malipay ta nga mag-focus sa buluhaton sa Ginoo. Kaya bisan tuod o magulang ni sila sa kuha mga igsoon o nanis ministry niya, kung may lang presbyter, patuogin na siya sa kuha, di ko sila kareklamo, kagulit sa may tupo. Salamat kayo, malipay ta nga na sa buluhaton sa Ginoo, magpamuhat mga igsoon. Pastor, apel ko sa prayer sa kuha, apel ko sa mga pag-ampo na tagaan ka sa Ginoo, bugang pang-bubuhay sa kinabuhi. Niya, dugang na lang itong tanan. Dugang tanan, pananghit sa daan. Dalhin na lang itong electric fan. Pero mauga na yun ito. Isang ka-blessing sa Diyos, kaya gihatag na ito na natin kagawasan ng isama ni ini na magaday, magkaawit, magkahimaya, tubagan sa Ginoo, mga igsoon. Ug salamat sa Diyos nga ipanalaginan mo ng igsoon. Kasi pa po nangutan na kaganiha, sa nagtrapo ko sa kusakyanan ba, akong istorya ng akong sakyanan na salamat yung kaayo kay sa mga niya akong tatapusan pa nagkita. Pero kahila ko mga isuot na istorya ko sa kusakyanan ba, hindi kapil yung sakyanan nga dala pa ng military sa ormanin nga dilit mag-iluta ko ako lang pabutol pero doon na mga panginahanglan ang istorya sa kanan bagay. Unang mga katuig ng kuyo-kuyo kung nagsoon. Niya, kaning magkadugay, kaning bang sa dosa na yung mga kuyo kagero? Yes. Di ba makahilang ko kayo mamatay? Amen. Iyayin mo sa kanan na ka nagalima nakatabot. Sa mura na ko na itong nagbalay kayo. Hindi mo lang ko, mga kagano ko plansa, kagano-toothbrush, kagano-toothpaste, karga dito, katag mga igsuon. Pagabot dito sa lakwan, sa himupon, tulganan, tanan ba? Walay na yung mga igsoon, kaya basta ka naman kung lakaw-lakaw mga igsoon biyahe, pero dito lang ang lugar. Yung karoon na, medyo na tayo nga, magbulag din mga igsoon. Ilang, tulog ang lulukan, luhan sa akong mga mata mga igsoon. Pero naulian ko, pag kakita na kong Pastor Panulin ganihang hayag kayong panagway mga igsoon. Unang salamat yung kaayo na di panalanginan nas ano niya ilamano kong isugat kung Pastor Padaw ganihan ka na tinangawan ba nga mo style niya. Nga salamat sa Ginoo nga naapan ng mga pastor. Si Pastor Padaw, parente man ang sterdona. Yay. Mo nang dili gina mo reklamo bisag ako nang tirahan tres por dito. Pinarimpe man ito sa kingana lang na iyang naong, pero di na mga igsoon. Hindi na kabalong masuko. Sa una, dugay man ako nag-i-aproba ng lisensya, kay panidaan mo lagi na ito pa, kay duda pa ta ba? Kaya,
dito na, sakay na ko sa sakyanan, konferensya to sa manay, ana nas Pastor Padaw na. O, dahil manok ko, tagaan ko manok. O, dahil manok ko, bisag dugay ko ni mo gi-aproban. So, inanaan ka sa na kay Parente. Kalaban ba kayo? Kalaban ni mo, sinasuko na sila sa imo ha. Tumuhod pa ka anak, ano sa kumanin mamatay? Ang kasi Peter. Pero bisag suko na sila, kung dagang ko yun, dahil manok ko, bahalag dugay ko ni mo gi-aproban. Kaya ko na sa ingon nga, gibitar, tamang ka, naman ko ni mo gibitar. Blessing sa Diyos, alipay ko mga eksunaning mga tao na naguna mo niya. Dili po pwede nga tanan na lang punta parehas ng Espiritu. O ginitimanan na to. Dili yung tanang panahon na parehas yung tagtunada. Lahig yung tagtunada. Managlahig yun ang dili pwede nga parehas sa tanan ng Espiritu o batasan kinaya. Kaya kung parehas na, wala na magkinahanglan sa Holy Spirit. Wala na magkinahanglan sa Holy Ghost nga mo ipatuhob sa Ginoo sa tuwa aron magkasinabot na kay parehas na matadaan ng mga batasan. So mo practice ta alag-alag ta dawat-dawat, acceptance is the key. Kabalo ka mo dawat nga maglagot mo gidunta kaniya ana. Kana bang so mas pilian na lang maghilom-hilom ka kaysa daghan kang ikasugilo niya kay maabot ang panahon makasala ang Ginoo ta. Yes. Nga lain naman yung mga tao na natin gigalagutan kayo. Sumubon po ka ba sa ulo? Anong lang na kayo galagutan? Sumubon po ka ba? Yes. Nabi ang tanong mo bayo-bayo, kahit sa Ginoo mga igsoon. Ugoy na amon to, dapat bayo mo na yung gigalagutan mga igsoon. Yung mga kasukulan mo kayo taon-taon na ngawa ni bahay ng utang, sige lang kung maugma. Inig ampo mga igsoon, inig po sa Facebook, mura magkwartahan kayo, uy. Ang maglabi na kayo po di ngayon hapon. So, pilihan na lang na magpakahilom ka. No? Batasanan na lang natin nga magpakahilom ka mga igsoon kay kanang hilig na kagpakahilom, ibig sabihin na nagkahamtong na ka sa inyong pagpanalagan at tubangan sa Ginoo. Kahamtong na ta. Hindi ka nabitaw mga ito'y. Gusto kayo magbudo, di ba? Itong diwalihan mo sa mga ito'y, gusto kayo magbudo, away-away rin ha. Pero tanawan ng mga ang anyahan nila o gatong amahan na agad tubuan, agad ito, uyo. Pero bigla, di ba? Paak rin so. Pero gatong mga ito, wala ay gadagahan na ito. So, gusto na ito na mga lagad na sa Diyos, labi na natong mga tatay, tanan nga ni atin mga igsoon, pilihan ninyo nga magpakahilom na lang ta. Nakabalot mo timplas sa mga kinabuhi o mga kinaiyahan sa uban. Tunanan na siya, o lisod kayo ng buhaton. Tunaan na to na, katulan na to na. O ginahanglan na sa tabang sa Diyos, na magkapkatoon ta kaya rumahimot ang panalangin, aron inigsulti na to sa ilaha, blessing po ta para sa ilaha. Palagpakan na to, tulog sa Diyos, mga igsoon. Amen. So nagamutan na lisod usahay na itong dawaton sa kinabuhi. Apan tunaan na ito ni, itong kaugalingon. Kaya kung makadawat na ka sa mong kaugalingon, madawat ang pwede mo ng uban. Kung magkapasaylo ka sa mong kaugalingon, magpasaylo ang pwede mo ng uban. So tunaan na ito na itong kaugalingon. Narigaluhan na ito niya itong kaugalingon o usa ka maayong kinaiya. No, nga sa kadugay panahon sa kinabuhi, nga ato ning ginaantos, ginasakripisyo para sa uban, ikabot ang mga eksultanan, mga bata, kana paimutan na ito. Tagaw po na itong panahon na itong kaugalingon, regaluhan na ito ba nga? Para na nga, hindi lang kayo na ito ni tagaag, bugat nga pagbati nga, si hambin na ng problema sa uban, kanang kasakit, kasuko, kayugot na magdugang-dugang lang na mga igsoon sa tuwa. Ining mahamtong na ka, makakaton o makasabot ra ka ni ana. Sa espirituhan ng pagpangalagan, kinahanglan ta nga mamature ta mga igsoon, kaya aron makasabot na, aron magkatabang na, mahimong tang blessing para sa uban ng mga tao. Ang purpose mga igsoon. So kanang ibig sabihin, kanang mga banhaan kayo, mga kaga kayo din ha, huwag pa na nahamtong. So, kamo nga nahamtong, ilong na lang mo din ha. Kung nangino sa ilong ko ng paalag, magpahigat-higat na lang na, pero kung kita ang mutira, babaw, magdalo, kung saan kung kita ang patiraho. So, walang pahigat-higat lang sa ano. Nabang, usahay mo rapag, abot na kita mong mga tao nga, kanindot sa atong tapok, kanindot sa atong pambanding, piling abot ng tawana.
Murag maguba man ang atong pinagsamahan. Maguba man ang atong katapa. Ito kagabibo, mawala man inig mo abot na siya. Kung mga tao ay nga na, maguba ba sa nindot na itong banding, nindot na itong kabari na rin mga igso, mawala pa itong abot na siya. Walang iwapon siya kabantay nga. Inig mo abot na siya, isiglakaw na mga tao sa kata. Yasin na lang mapiling. So dapat, pagbat mo makabantay ta ni anak mga igsoon, no? Kaya kung pwede lang na, may dautan nga, just tunanan. Pinatunanan ko na, may soon na init kayo bukulo ba? Pagkadulog lang gamay ka, kaktus din siya. Kulog na sa kumahamtong na kanabang, magkapahiyong gihapon ko nga. Siglagot na kaayo, magkapahiyong gihapon ko. Yan nga, unya mga igsoon nyo, gili instance, kapag ginakulagot na. Pero napasalamat ko nga nagkapugong ko. Ako ipasalamatan kaya natin nagbantay na ako, na nagtanaw na ako, na ningingon ba nga. So, salamat yung kaya. Kana ganit tinuod na appreciation sa mga ba nga. Pastor, limay kayo sa iyo ang reaction kagadiha ba nga. Kaya bang, may kinakaya ito ni mo, no? Kana bang nagalingan na hindi mo siya na. Kung ako ito, pastor, lisod kayo sa kuha ko. Itong ginana ba nga. Sumabalik ko, Lord, salamat nga, Lord. Nagkat ko na ko ginahinay. So, ganing pagbago, pag-usap sa kinabuhi sa tao, pwede ni gusto na itong dalion, pero kung hindi na ito magkaya dalion, sumpi lang, hinay-hinay. Kung murag, pag hindi mo magkaya, hindi ka katabi, hindi ka kapanglibag, kang urasa, nahinay lang sa minuto, ligay ka sana, hindi ka kapanglibag, sunod sa minuto. Muna ko lagi na ako sa ito, tubo na sa oras, kaya rin dihay nga. Ilong ako, kaya rin dihay, kaya rin dihay. Matod magkadako lang, magkatong ka, magkabalo ka. Ako nang diskutan ninyo mga igsoon para sa tanan nga niya dinhin ini kagabion. Kay gusto nato nga kung doon na may panahon nga pwede tang magyagaw, pwede tang magsaba, magisugo ta nga pwede tang magbanha. Walay lain nga gisugo sa Dios kanang atong buhi nga panday ganatubangan sa Ginoo. Amen. Kay kung ano isuta ni pulos sigatibo nga mga butang, pulos mga igsoon dili maayo nga mga butang sa kinabuhi, mahimong makatakod o pagluyata, walay revival sunod sa church, walay kalipay sunod sa iglesia, hapat ko ang kabibo nato para di sa kaymayaan sa Ginoo. Makita nato kung sa kanindot ang atong panigpahon, kung sa kanindot ang atong mapagday katubangan sa labaw magagaga. So kung doon na may angayang kabibo nato, kailangan ta na natubangan sa Diyos. Ayaw kaulaw akong gibati ni mong mutindo, gibati ni mong mulsikde, gibati ni mong mulukso sa bagay. While you are hearing the preaching of the Word of God, ayaw kaulaw ay mo ng buhaton, kaya kung may gipangita sa Diyos, kaning katapusan sa mga adlaw, kabanutan na mo dahil niya, huwag nanlulat sa atong mga baba, mga pulong sa bagay, ganatubangan sa Diyos. Pinakalindot kitang mga tatay nga naatay mensahe nga makuha o madunggan nga gikan sa Diyos. Si Noah, bisan siya ibiyay-biyay mga igsoon, tukod siya arka, dagang nga gipanghimo na nanindot mga igsoon, kapon sakripisyo niya. Pero kabalo ba mo nga nakahatag niya ang inspirasyon nga nung iya itong tiwason pagbuhat o arka? Tungod kay doon na siya mensahe sa Ginoo para sa iyang panimalay. Gusto na ito nga tapuson kini nga konferensya, umano na ito nga konferensya, gikan sa tanang nadunggan na ito nga mga lecture, mga igsoon, aron mausap ang dagan sa atong ginabuhi, mahimutang epektibo, mature, tanga Kristohanon. Panayaw ni palabyan ninyo nga kagabion, nga wala tayo madunggan nga mensahe sa Diyos para sa atong panimalay mga igsoon. Kaya kung kita yung sa kamahan o sa kaginikanan, naagad na ito ang pagbati sa atong pamilya o gisaluduhan ako ng mga tatay na nagkugita para sa atong panimalay, midipinsa na para sa atong pamilya, naging away na, naging pisong na para sa atong pamilya mga igsoon. Ug ako tamong gisaluduhan din ha, wala ta nagpili kung kinsa unsay batasan sa atong panimalay. Ang atong nakita, mahal nato ang atong pamilya mga igsoon.
Pero pwede ba nga ito ng kumplitohon nga kung kita nagdipinsa nila physically, materially, kung ato silang dipangandaman ining mga butanga, ayaw sa pagkalimot pagpangayong mensahe nga gikan sa Diyos. Ganiining kagabiyon, taga-anta padungkol ka sa Ginoo, kaya anong nag-iyahan nato ang atong panimalay mga igsoon diha sa pulong sa Diyos. Wala'y perfectong pamilya, dili managsama ang atong pamilya, dili ko pwedeng ipaghambog ang akong pamilya, dili po nyo pwedeng ipaghambog ang inyong mga panimalay. Ang butlan na akong ipasabot na ata na ilalong sa linyada, sa kabubuton sa labaw, magagagahon, o kinintanan, grasya lang, o kaluhoy at tubangan sa Diyos. Kung ikaw nakasinati maninin maong grasya, ayaw kini usiki, ayaw kini sayangi nga maong grasya, mga igsoon. Ipabilin nga natay koneksyon at tubangan sa Ginoo, at hindi maputol ang atong linyada at tubangan sa Ginoo. That time to time, minuto nga to sa mga minuto, tunay mensahe ang Diyos sa mga tatay, kay lisod na kayong dumalahon ang atong kaliwatan, niinig katapusan ka pala. Pagtatay, we have the word from the Lord. Kaya na ito mga iksong na mutindog ta. Kaya na ito mga dayon ng mga lagad sa Diyos. Tungod kay dunay mensahe, tunay inspirasyon ng akong Diyos diya sa akong panimalay. Pinood yun sa ending. Iyaharag yung pasalamat, iyaharag yung pamilya ang nakauban. May nalangugan gisaway nila. Grabe sinuwa sa ka. Daghang wapurag yatag. Pertiluya, daghang nangawala. Iyan na lang pamilya ang nabilin. Dapat mapasalamaton ta mga igsoon. Kaya na ay mga pamilya nga walang masulod sa arka. Naman kita nga niya sa arka. Ayaw ninyo mga igsoon o tagaing lugar ang atong pagtuo. Ayaw tagaing nga wala'y landong sa pagkabalhin. Ang atong pagsalig sa labang magagagahong. Tuon ka nasulod na at sa arka. Padulong ta mga igsoon sa dakong grasya na naghulat ka na. Gawas sa arka, wala masulod. Pero mensahe niya, bahalag biyaan ko sa uban. Bahalag di sila butuon ako. Niya pa man ang akong pamilya nagtuo para kanya. Ngayon ko nadilit na pareha. Parehas nagpagtuo. Pero dili kalimod. Tatay pamilya nga tabangon ng mga igso. Kanya ikaw tatay na niya din hikaroon. Kung wala kay mensahe nga gikan sa Diyos, makipulong ka sa ilang pagpakasala. Maluya ka, mapandul ka mga igsoon. Kay maibog ka maglantaw niya ng kauban niya niyang mahal sa kinabuhi. Kauban niya niyang mga anak inignaog sa sakyanan. Kumplito sila mga igsoon. Pero ikaw lang ang maginusara. Pero kung tulang kay mensahe sa Ginoo, wala ka maginusara mga igsoon. Papunta ang tamang panahon. Pagpabilin lamang niya sa bilan sa labang magagagahon. Kay tunay mensahe ang Diyos. Sama ka na ko. Pinabuhi niya ako. Wala ayaw tinabuhi ang limbungan. Nanikas, hinanglitan ng mga binuang na akal ako mga igsoon. Pero, niya po siya palahon. Dili malalis o dili matago sa una-una mga igsoon. Pwede siyang pamantupay ng tuman sa mga damgo. Pwede niyang lingaw-lingawon siguro ang iyang kaugalingon sa tanan niyang mga buhing na mga kahayupan. Pwede niyang lingaw-lingawon sa tanang kaptangan ngayang natuan, sa tanang makita sa iyang mga mata. Pero dili o dili mawala sa iyang panunduman. Katong iyang mga pananahon, nandun na siya'y koneksyon sa Diyos. Nakita niya sa kaandanan mga igsoon. Mauto ang mensahe sa Diyos para sa iya. Nagkaanam siya kalayo ka nagkalayo mga igsoon. Pero katong mensahe, dili niya malimtan sa iyang pangunahon na kay gikan to sa Diyos nga mensahe para kaniya nga mahimong amahan sa unahan sa sunod nga kaliwatan. Sa unang malitata ko sa makita mga tatay, garagayo. Pero karon sa unang pagbatag yung tali, okay na kayo malasik na mga iso. Karon kining tatay na ta, kaya nagkag-obligasyon. Yung kami ni magbarkada lang ang malasik.
Kaya inuli na to sa itong balay na dito ang realidad. Na ditong kamatuuran sa atong panimalay. Inigdayo na itong tulog pagkita na ito mga mahal sa kinabuhi, mga igsoon. Unya, kung wala kay mensahe nga gikan sa Ginoo, mag-isol ka, mapadagad-daganon sa kaaway ang mga kamalian nga nahimo nimo, ang imong magkakulangon sa imong pamilya, madagandagan sa imong paguna-una, mga igsoon. Pwede ba nining kagabiyon nga itong magtangon itong mga butanga ug ang atong mainumduman nga dunay mensahe ang Diyos para sa akong pamilya, para sa akong mga anak, aron mapadayon ang panalangin sa Ginoo ug ang kauswagan sulod sa iglesia sa Diyos. Amen. Praise the Lord. Sa panahon niya, lakaw siya. Tapos niya niyang mga anak. Gingon ang Bible, human niya na ang Diyos mingon kangagod. Human sa tanan natong nadunggan ining kagabion. Unta dunay personal nga mensahe ang Diyos nga bisan wala na ako malitok dinhi karon, pero madunggan nimo sa imong kasing-kasing, mabatsyagan nimo sa imong kasing-kasing nga mauni ang imong mauni ang gustong istorya sa Ginoo para sa imong kinabuhi. Kulangan man ang akong mga hinanay nga mga pulong, kulangan siguro ang akong gisulat sa akong mga notes na mga pulong, pero walay Diyos nga walay pagkulang. Siya ang pupuno karon diya sa mensahe alang nimo nga mauni ang magatag nimong kalipay nga inspirado ka nga mga lagad at tubangan sa Diyos. Lord. Amen. Tindog, the first word, the first message. Naglakaw-lakaw man siya. Bisag asa, gani naman siya mga kabtangan. But the first word of God, this is very intentional and very personal. Nga gusto sa Ginoo nga patindugon niya si Jacob, mga igsoon. Dili sa pisikal nga bahin, kay kung pisikal ito nga bahin, naglakaw-lakaw naman siya. Sobra patos tindog, mga igsoon. Pero ang iyang gihimo, ang mensahe ni pasabot sa Ginoo kaniya, dugay na siguro ang panahon na nagahigda na, naglubog na ang iyang espiritual ng koneksyon at tubangan sa Ginoo. Pero salamat na lang ang ilugwayan pata sa Ginoo. Salamat na lang ang itagaan ng tsansa sa Ginoo. O kiningan chance, mauri ka mong tindog na at tubangan sa atong panimalay. Bakit na ni mo tunay problema sa panimalay? Ayaw iduol niya itong mga tao nga dili magkatabang nimo. Iduol niya itong mga tao nga bisag wala sila pinansyal na ikatabang, pero doon sila sa labaw magagagahon, doon sila sa connection nato, mga pilta, sa kurente, sa revival, sa ilang kinabuhi. Then, mga men, the last man standing, kita. Pwedeng dugangan ng tiwason niya nagbasa karon nga mensahe nga nihatig-hit mga igsoon. But first, we need to stand strong. We need to stand strong. We need to stand strong. Hindi lang na pwedeng kamay lang problema, undang sa pagpangalagad. Kamay lang bigil, undang sa pagpangalagad. Ang panagipagita sa Diyos that you can stand strong. Ang kailangan mensahe, dili na di ka sa inyong district presbyter, di ka na sa Diyos, alam ka din mo mga igsoon, at kaya, kagapatindugon pagbalik sa atong laban, magagagahon, katuna siya blessing, alam ka din. Basta na itong prayer life, nakabangon pa ba ni? Basta na itong prayer life. Saba pa ba kanihan ito nga, aniluhod na itong mga igsoon, nagpangulog na itong mga tuhod. Kalabay sa mga luwag, mga dagay-day sa atong mga mata, inigisgutan pa lang ang mga pag-ampo, inigtawag pa lang mga igsoon, kanindot na, kaya nagkabarog ang atong gahon, diha sa mga pag-ampo, kaya kung misgot kag prayer, this is our power. Kunyaw
sa prayer, ug sa prayer gahom sa atong labaw magagagahom usa ka likod nga pagbarug na sa usa ka Kristohanon at tubangan sa Dios. Yan ang atong prayer. Nagulang na lang sa panguros ang atong prayer. Tawag prayer meeting na lang, ang ngalan na lang prayer meeting. Pero wala na prayer sulod sa church. You know why it is called prayer meeting? Kaya diya sa meeting, dili pwede nga dali kitawag na meeting kay taod-taod na, mugasto nag-uras, mugasto nagpanahon. That is what we call meeting. O bito nang mingunta na, di na lang na mag-meeting kay kita ramang duha, dili ka po itong daghanta kay kaghanta giskutan. Mo galing mo bagulbul ta, di ta mo apil mga meeting kay kamutan mo meeting mo, dugay mauman. Kay meeting mo ginasya. How much more our prayer meeting with our God? Muna nga gusto na mong pughawan pagbalik. Gusto na mong pughawan na akong pagkabalik sa pagka-prayer ko. Katubatan sa Bible School, Pastor Roy ba, nga bisag walay mo pagting na to, walay mo bukaw na to, pero naatay mga commitment, Pastor, sa altaran, naatay dito nagluhod sa altaran, ug bata ka balo, Pastor Roy, nga niabot ni nga panahon, ang atong prayer sa una mga iksol, nipunga niya ito sa usa ka nindot ka panalangin at tubangan sa Ginoo, because we need to stand in our prayer meeting should have meeting with God. Your hands for the Lord. Man, pre-request na rin daghan na ito. Pero ito pag-istorya sa Ginoo, gabuyon na. Patay na mga igso. Pwede ba nga tindugol na sa Diyos karoon sa atong mga paghampo? Pwede ba nga ipanguli na itong mga igso na kung doon na may katapusang muluhod, dili man ipahampo gayo, patas anay mga igso na apan pakulit kay niya tubangan sa Ginoo. Once ka mapafeel ni mga connection sa imong prayer at tubangan sa Ginoo, wala na labi kay tindo, wala na labi mga igso nga mag-ibo pagkaglaing mga butang kay gusto na lang ka magbangko, maglangoy-ngoy, gikan sa imong kinasuluran nga bahay. Clap your hands for the word of the Lord. Tindog ug tungas ngadto sa Bethel ug puyo dito. Now, Pastor, we know that Bethel means is a house of God. House of God. Kasi hindi pwede kasi pastor lang ang naa sa house of God. Walang naata mga igsoon. Ingon dito, ingon sa mga ibasa, tugas ngadto sa Bethel ug pagpuyo dito. Mga tatay, hutang madunggan na ito ang mensahe sa Diyos na papuyon ta sa panimalay sa Diyos. Kung pastor tanga, desisyon na tayo mubiya sa pagpastor, desisyon na tayo mubiya sa ministry, kung tausan nga mensahe ng mupukaw na to, na magpabilit at papuyon ta sa panimalay sa atong labaw, magagagahong, kay naadito na gulat, na ikauban na to sulod sa panimalay, na naglantaw na to, kung kanus ata, magpabilin niya sa maong panimalay sa Diyos. Tumas sa Bethel, og pagpuyo dito. Stay there. Ibot pa sa mga pasok na malinig puyo dito sa simbahan dili. Kita man kaya pakat manumuyo ng simbahan. Kaya usahay gamay, usahay dako pa ng atong panagat. Pero ang buti pasabot na gisguta sa atong pagtuo, ipahinumduman lang si Jacob. Kaya ulita ako man to siya ko, ito panahon na. May swerte kayo mo mga, kita nga mga tatay karon nga nagkasinati na ta, nag-experience na ta sa Diyos. Katong mga ulitaw pa ta. Nga karon gipadahigan ta pagbalik sa Diyos. Dili lang kaya niyang pakikuyog na to, katong mga young people pa ta. Apan hangtod karon nga naanan na sa men's department, doon nag-ihapoy pagpukaw ang Diyos nga nato. Kaya dili niya pahutang ta o mensahe nga natubanan sa Diyos. Dili na sa panimalay,
aron nga makit-an ta sa atong mga anak nga nagpabilin ta sa kanimalay sa Diyos. Dili ta exempted sa mga pagsulay, problema mga igsoon daghang kaayo, pero ta si tatay nakitaan sulod sa kanimalay. Lipay kay ko gabi, Pastor Rob Silver, na di palingkod nila si Pastor Amper diri pas palingkod sa iyang mga men din eh. Gipuli-pulihan pa na nulog ka ng picture oy. Tapa diri mga igsulang yung mga men. Pag-picture isa-isa, magbalagin na nanaw, sana all over na ba? Ingnan ko si Pastor Jojo nga, pura magnanamilit si Pastor Amper, isa-isa na. Kaya nga mo siya, Jesus name. Bitaw, ang mga tao, ito naman tayo katapusan. Dunay kamatayo, dunay kinabuhi. Pero, mas nagluto na, mag-ulong ta sa tungal sa kinabuhi, takot na matigulang. Pwede mo magtakabuot. Itakabuot ba? Yes. Itakabuot ba? Lord, kung ako may ginawa ka ng mag-ulong may sikat tigulang, Lord, kaya tabla, Lord ba? Hindi malingan na. Pero, salamat ang Diyos yun maayo. Ina ako sa Pastor Professor, pinangga yung kay kasi mga sakit ba? Ikaw, Pastor, nagkakaw nag-anak na picture ka din. Ayay. Wala ka no? Asawa ba sige picture sa imo, sige sudong ba sa imong naon? Pero ikaw mo to, Prince Charming sa mga ba sa mga Tinobet ko ngayon yung bride ko, tinobet ko sa ako eh. Ay, ang limod, ikaw, Prince Charming na ako. Ang limod ko, kaning angko na ba ako? Kung gusto kang witness, napa-witness si Pastor Elmer. Ako sa kamugi, dahilit kadalik mga igsoon basa. Ako sa kasubilan ba gusto na ito masabtan sa kamaturan sa kinabuhi. Ang magpasalamat ka na natin, Pastor. Amen. Salamat ka na natin. Kasunod, kaya mo katunawin din mga salamat na may Pastor na katulad ko. Meron na katunawin. Salamat na may Pastor sa naka-blessing mga igsoon sa Ginoo nga gihatag nato na nga kay Pastor. Amen. Kung diwali kagabi, natagaan na itong kagahong, pagtugod ng natong Pastor, mutandog, dili lamang sa inyong ikapulo, kung dili bisan pa sa pag-usap sa dagan, sa inyong mga batasan, o sa inyong mga kinayaan. Dili pagkutob lang sa boundary sa pinansya. Tagaan na ito sila kagawasan kay mga pastor na nag-pray para sa inyo ha, tibuong pamilya sa pamilya. Malagtagan na ito ang mga pastor. Lord. Bibo kayo sa Bible School. Tapos lang mga nasugdan na naman, hindi ko rin ko lang ginatuta na. Mas lalunan. Ini. Pastor. Dagang ka. Nanigigkortan si Pastor Roy. Ala. Siya yung ka-classmate ka. Hindi yung ka-classmate ka. Or, pausugod no? Pausugod. Ayan. Pero karon laway na sila kang Pastor Roy. Pastor, laway na sila. Balo na naman kayo sakinan. Bago na naman yung sakinan. Ano na kayo sakinan? Napanigusyo. Gusyang din mga igsoon niya. So, nagtanaw ko nila sa ato, Pastor Roy. Kanabang, mura mamutag, di ba tapor mga tao sa una ba? Pero karon Pastor Roy, tutok na lang sila kaibog sa imo ha. Panilap na lang sila. Di naman sila tugot na lang ng ilang laway. Sa smile, daan na Pastor Roy. Patay na sila Pastor Roy.
kinsa to classmate nato Pastor Roy nga ginunal-gunalan og silhig katulong. Kanya nagtuo na siya nga I love you to kay katulong gibunalan. Ay pastor ako kaya ron. Nagdahom siya ba nga I love you to sa kay gibunalan siya katulong silhig. Kaya naman may workshop sa Bible School. Kanya mag-ibig-ibig mo siya itong babae nito nga pilian mo kayo, mura bagwapa. Mag-ibig siya nito. Bunal-bunalan, puspusan, bitaw silhig. Dagan si pastor. Pastor na ron, para section 7. Section 6. Bunal-bunalan. Karon, kung nahitabo, doon siya sa kuha. Nagpatambag siya sa kuha na. Jer, gusto ko sabot at itong panjer, kung nga, sige, bunalan ko ka na. Kanang babae. Ano ng babae ka gusto? Tungkuhan na sila, pero nagusto dahil na. Isa dahil, nalutuo mo sila sa bugay, bright mo ko yun. Tumugin sa ko. Alam ka kayo niya. Itong korteng siya, Sir Ted. Pag-korteng, oy, gibiyaan. Gibiyaan ba? Huwag itiwas. Huwag itiwas ka. Tubang gibiyaan mo na ikso. Balik siya sa kuwa. Ngayon siya, to. Di man dito mauwi mo ang gisulti nga. Alam yun, ito dili, abot sa mga anak. Katong kung dili ito mo, katulo ka mo korting. Kung pildi ka karoon, yan pa iduha na piling. Ano po siya nito, na po siya sa pagkay, pero balik na po siya. At katulog ito, Pastor Elmer. Di ba katulog naman taman? O, wagin siya kung nagso, naluoy ko sa iya. Nintukan na lang ito sa tinuod nga, abinin mo to, nanimalos lang ko kayo. Ako, minford na, ikasapaan pa dyan ko nga, dili ko mga sawag putot kayo. Nagkarilit na si Pastor Roy. Dili ko mga sawag putot kayo. Masa na lang matuman na tamtags. Ngayon kayo. Pero parang Pastor Roy, ibog nila siya, bilagad lang sa kaysakay ng tao. Isa to itong ipraktisan ng ganyan. Kaysakay ng tagka ng next gen. Wild truck. Ranger. Una pala sa tumunahon na ko. Pala sa tumunahon na ko. Una ningon ko nga, training lang dito. Yes. Kaya kung nagkadayon niya ito, di ko kasawang sterdona. Muna ayaw mo katingala na taas si sterdona sa kuha. Itagaan nila day ko para sa mga kalibel na ko. Naday ko'y para sa taas ang level na ko. Muna yung drive. Kaya magtupong rin ang gihapon. Ay kayo nang kinatawanan. Ang blessing sa Diyos mga igsoon, dili na tumasangkan. Dili di mo malantaw, dili di mo matagna, pero naay mensahe ang Diyos para nimo. Aron makaabot ka nito. Aron makaabot na ba kay dapat na kay dalong pa dito. Mula dito sa Bible School, ito nagtudlo ako kumilitics mga igsoon sa Bible School. Ako silang giingnan at mga estudyante. Nga okay man ang lukso-lukso mga muwali, pero dapat dili lang lukso-lukso yung naibawan. Kay Pastor Roy, natay classmate nga, how kay mo lukso-lukso ba? Doon kayo magkalitok sa isulti ba? Inom daw ka, Pastor Roy. Oo, lalaki. Basta mong ngisi na si Pastor Roy, kay inom daw na. Anak, gusto kayo mga anak, action na ka na. Usa ko makaingunog, mga action. Lahi ba ka ng late pa reaction na kwando? Loading ba kung sa cellphone pa? Ito ang tingnan ng mga estudyante. Pagtigo mo mga pulo na pangayoon ninyo sa Diyos, mo ito inyong ibalay, mo ito inyong pangayoon sa Diyos, tagayin kong pulong nimo. Kaya bahala na ng ulahin na ng aksyon na ito, ulahin na ng
action-action din ha. Out ka mo likid-likid din ha. Mura kag si Pastor Panulin ng muwali mga igsoon. At doon ay pagpusan ng klase din ha. Pwede na siya, pero una sa tanan, we need the message from the Lord. Kung dili lang ni sa tumbok-tumbok lang, kung dili lang ni sa singgit-singgit lang, kung dili paminsahi ay ni ito na kay message kag gikan sa Ginoo. The same is true kanato ng mga tatay. Dapat kini atong pagpangalagan natay mensahe nga may inspirasyon nato sa pagpangalagan at tubangan sa Ginoo. Nga natay ikashare sa atong asawa, natay ikashare sa atong mga anak. Ito na mensahe ang Diyos. Manamingon ang Ginoo. Magpabilin ka sa panimalay sa Diyos kaysa panimalay sa Ginoo. Nahadagkan ang tinapay nila ni spiritual. Nahadagkan ang tinapay nila para sa atong makanakana. Na nila ang mensahe sa Diyos para sa atong mismong kaugalingon. Mahuli ayaw paluyan-luya. Ayaw pagpapiling magigahig ka. Magkatulog sa pag-alagan. Magtindog ka. Kaya nunay mensahe ang Diyos alang sa mga tatay. Sige matay na ka. Pero sa di pa ka mamatay, go back to your family. Wow, kanindot. Refuse to die. Tupili ang kamatayon kung dili pa nimo madunggan ang mensahe sa Diyos para sa imong pamilya. Kung saan mo di masagot yung pastor? Sa mamatay si Pastor Marimon, pero sigurado ko mananay mensahe ang gihatag ang Diyos nako, ginabasa nako sa akong mga kanakana. Mga di mga igsoon, doon ay mga kabalaka. Mabalaka ko sa kaugnaon. Mabalaka na sa nagang mga butang mga igsoon. Pero if you have the message from the Lord, doon ay mensahe para sa imong pamilya mga igsoon. Bisan pagpupanaw ka nining kalibutan na, sigurado ako na kining panimalaya ni, mauna po niya mo tindog ng mga lakad nga natubangan sa Ginoo mga igsoon. Because, Father, you have the message from the Lord. Sa nini kagabuno manipulot, dunay mensahe ang Diyos para nato karon. Karon ini pangulita, inspirado gihapon ta mga igsoon. Kay karon dinhi daghan ta nga nagdaig sa Ginoo. Karon dinhi kalami sa atmosphere sa worship sa revival. Pagsugod kag sa dili, mubalik ta sa atong panimalay sa realidad, sa atong panimalay mga igsoon. Ug bungod diini makit-an kanila nga nagkalayo na, makit-an kanila nga puno sa himaya tubangan sa Ginoo. Ngano kay nakaduhog siya ko, ano na siya mensahe para sa iyang mga anak. Matugingan niya iyang mga anak. Pamiyak mo ng inyong mga Diyos-Diyosa, pananggalan ng inyong mga Aryos, o mga tuta sa Bethel, ilisin ang inyong mga binistihan, kay mga tuta dito sa Bethel. Mga nakukwali, kung sa kaha ang mensahe karon ng ihatag sa Diyos para sa atong duha ka anak, kung sa kaha ang mensahe, nabuti pasabot sa Ginoo karon para sa akong mahal sa kinabuhi. Ug labang sa tanan, unsa man Ginoo ang imong mensahe para nako, karon mahimo kong likod nga tatay, aron nga tamang likod ko nga amahan, likod ko nga bana, sulod sa panimalay. If I were si Kaya, I will say, Lord, thank you God. Isawa pa ko Ginoo na matay, you have a message for me. Kanindot na lang namatay ka nga dili dinali-dali, namatay ka mga igsoon nga. Imo ba bang nahinumdo mga doon na mensahe ang Diyos para nimo? Hindi man takabuot po sa kamatayon na to. Kaya pwede mapagbutur ta mga igsoon, mamatay ta, mabanggaan ta, mahunsa ta mga igsoon. Wa may pili di mga igsoon. Pero if you have the message from the Lord, glory to God, dilibukat sa pamilya na nabilina, dilibukat sa pastor na nabilina, dunay revival, dunay blessing, ang imong kipiling niya mo niyong mento mga igsoon, pagpapiling niya magtindog at umangan sa Diyos, because we have received message from the Lord,